RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Sugilanon. Ilong na anak. Ili. Tulog wala di imong nanay. Laylay sa ka mapinanggaong inahan. Kadto tienda bakal papay. Ili tulog anay. Di sa kunsay mahita po. Dili kabiyaan ni nanay, anak. Kipasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko. Dili ka biyaan ni nanay. Oh. Laylay. Nabati ko sa ang Laylay. Haid ka rin magikan. Ayaw. Ayaw! Ang Laylay ni Mila. Ang laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may bawati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang laylay ni Mila, tagsulat Marites Parba Albores, Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni Bagutang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Kinsa ba'y nanawag? Imuhamon ko itong girlfriend, si Adele. Oh, shit. Si Adele. Sige, sige. Akong tumagon diri sa extension. Hello, Adele, baby. Si Sirita, iba magugit sa auditiba. Ngano? Shit! Anyo rin, ayaw ako. Animal ka? Imo kong binuangan? Wala ba nyo rin, tinawag batok ako gisolte. Nanawag ba ng ibang uyam? Shit! Bawa! Bawa! Ano rin pa? Shit! Shit! Hey, may bagting pagbalik ang trip mo na. Hey, may bagting kilibisan.
Kung nga mabalik ang uritibo siyang butanganan. Shit! Shit! Da! Mauni angay ni mo! Ibton! Shit! Kasakit sa kundunggan. Wala kipunda kong tuyo ang positibo. Human niya mabati ang akong tingog. Animal ka, Stanley, ha? You can't do this to me. Ha? Ligayan ko ni mo? No. Tawagan ako pagbalik. Dili mahimo, dili na ko siya kasulti. Kinalang masayod siya nga ni anak ko sa Pilipinas. Misunod ko niya kini. Aron iyang tumanan na yung saad na ko nga kasal. Dayalo na ko pagbalik. Shit! Shit, makalagwad. Dili na ako makontak. Puiset. There's no way nga makalikay ka na ako, Stanley. Pangitaon tajud ka, no matter what. Yan lagi magdidi, oh. Gutom ka? Naon sa badang akong apo, ha, Felipe? Ambot na eh. Di isa matutoy. Akong dulitan si Bipiro, di matutoy. Beko, no, basigi panuhot din bata. Laplasan na to pag-usab. No, baka nagiso, baka hinuon eh, kagisod na to sementeryo kaganiha. Be, padaplin, kay buhutan tan eh. Yan ay. Abe. Oh, naon sa kaban, Filipa, ha? Oo, naon sa badang akong inday. Huwag ang nagsige manighilap. Hilom na inday. Kay panukutong kang maayo. Hain na ba tong tabako dong, be? Ipalihog ragod ko kay buhutan og tuthuan ako ni bata. Bebe, ikuha ra ko dito sa kwarto, be. Wala eh. Uy, dili mo utong, ha? Dili mo utong. Filipa, anak? Ano mo na? Hilom na. Hilom ka. Ay, naunsa man yung bata, Felipe. Nahaplasan og nabuhutan na nato apan upaman gihapon ni mong hilom. Inday. Nakakalawang taas Mila. Nahibahagid siya sa anging buhatan kung hilak nagsama ni ini ang among anak. Nay, walang aksyon kilom ang bata sa imong paglaylay, Nay. Husto. Mao ka na ang kanunay laylayo ni Mila sa inyong anak. Nahilak siya balik nga. Nahilom ka, Nay. Tulog, anay, wala diri, inom nanay, Padula ko balik ang iyong diti, Nay, ha? Bakal dawat na. papay, ili, tulog, anay. Awan na. Mata ka na, tabangan mo. Gipiyong na niya ang iyong mga mata, Nay. Ikarga ang Huwag iyang gihikap ang imong lahom. ko.
Kay bugat man sing putus ko, tabangan mo ako anay. Nakita taon ang inyong anak sa iyang inahan. Mila. Katuog na, Filipa. Katuog na. Maulanin din ma'am. Dali ala playhog. Fine. Wait ha, wait lang. Wag ka kakita taas kay akong takong. Usa sa tao ka ma'am, high heel man ka diha. Paingon man kag probinsya unta. Shut up! Tabi kay maagi na ko. Mga pauta, pati sa kaki ha. Shut up! Wala! Hagbog na! Shit! Shit, maubig ka rin napita ang akong ikanaugan. Damn it! Kung dili patungod ni mo, Stanley, dili mahitabong masakay ko og bus, no? My gosh! First time namin sakay ko og bus. I have never done it before. Karon lang yun ni tungod ni mo. My gosh. Misugod na rin pagkangit-ngit. Kinalang magdali ko. Pero, unsaon ko man iniron pag-abot sa ilahang mansyon? Kami ng indapita. Ay, kasabay ako pangutan-on. Mawalk na lang ko eh. Oh, shit! Ako malita! My God! Nabilin sa bus! No! Oh, my branded clothes! Ang ako mga alahas! No! Shit! Stanley! Kung kita nakaingon ini. Kinalang mabawi ko nga ako mga butang. Babay? May babay sa unahan? Ako siya tawagon. Hoy! Babay! No, siya mulingi. Tingali magkapati sa kong pagsampit niya. Hoy! Babay! Milingi na siya. Wait! May action sa paglakaw. Shit! Huwag magkutagda! Ikaw na kong gilingi. Miss! Miss, wait! May pakutan na lang ko ni mo. Miss! Nagailan ka ba ni Stanley? Nasayod ka ba kung asang ilang mansyon? Ay, may tulo siya sa unahan. Amang ka ba? Whatever. May mapagtultulan ko ni mo kung asa ang ila. Milingit na sabsiya o misugod na sa paglakaw. Tingnan sa nagpaabot siya musunod ko niya. Wait! I will follow you. Pero, you need to slow down. Kaya nag-high heel ko. Miss! Hinay lang! Miss! Oh my God! Bakit kasakyan inindapita? O motor? Or what? Miss, layo pa ba? Manasap siya mo tupag. Bipadayon na siya sa paglakaw. In fairness, ha? Bisan probinsya
probinsyana pero gwapa siya. Diyan milingi siya makadiyot ka ganiha. Puti. Pero luspad kaayo. Lakip ang iyang ngabil, luspad kaayo. May bahay na sa unahan. Mayo hinuon. May tarong na kong mapangutana. Ha? Hay naman itong babae nga akong isundan? Ha? Dali ako na niya naabot din na pita. Misod siya sa natara ni anang maong bahay. So, naa siya diha magpuyo? Kaleche, milawas na siya usod, ha? Saan man ako inimon? Saan ako pagkasayod kung asa ang mansyon nila ni Stanley? Kung di na siya kutob. Miss! Miss! Ayaw na ko biyae! Miss! Igo na kini ako nabuka. Hapon na. Musakan ako sa taas. At doon ako ang bata kating halig may lamok. Bandiran ako sa mga bintana. Ito pala ba sinanay sa luyo ng bahay? Nanglawag sa mga hayop. Miss! Oh, Miss! May babae nga. Nagpaingo din. May gitawag siya. Miss! Oh. Mister? May gipangita ka, ma'am? Yes. Gisundan ko katong babae nga. Misod ka ganiha din, Ha? Babae? O, may babae miso din, ma'am. Ay batanon. Kaparehas ang tingalan ako og age. Misod siya din, og dayon, nawalog kalit sa kumpananaw. Ha? Ako naman og sinanay ang nagpuyo din, uban sa kong anak nga masuso pa. No, that can't be. I saw it in my eyes. Miyanin siya. Nakita po yun ako siya nga. May barog makadiyot din si imong luyo before siya nawa sa kumpananaw. Imposible haan na, ma'am, eh. Oh, well, I don't really care kung dili ka mo tuon ako. Ang may nung danon nga katudluan ko nimo kung asa ang mansyon nila ni Stanley o Dunya Nympha. Igon sa kanila, ma'am. Hey, kinala pa pag masayod ka? But to feed your curiosity, I am Stanley's girlfriend. I'm Adele. Mao ba? Nakatultol ka ba sa ila? Wa makatultol sa ila, ma'am. Pero makapaabot ka ba, ma'am? Kung mag-ilis pa ko sa dili pa tagaihatod sa ila? Apan kung dili ka na makapaabot, mahimong mga tangka na lang gabal-habal diya sa gawas, ma'am. May mulabay matingali ron. Fine. Pabutan ta na lang ka. Sige, ma'am. Dayon sa, ma'am? No, thanks. Papaabot lang ko din Sige, ma'am. Magdali ko. Og, pahibangon ko usab ang akong ugangan. Be fast! Alas 5 pa lang gani, pero ngit-ngit na. Ningit-ngit nagsugod ini na pita. Dos anda na sa kining ilang pa ni May. Pulos kahoy, pero nito tanahon. Lapat kayo ang bintana. Siya! Mao ka na siyang babae kaganina nga akong gisundan. Naa siya sa may bintana sa taas ting bay. Kay kalaan, dapiton ka mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ni pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, upo sa direksyon ni John Caracapuhanes, Spener Joel Bense. Recording editor, Randy Tayad, soundman, Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. Tulagan ay
ka